paminaw sa tanang mga banadya nga andir-andiron lang sa mga asawa. Karon na ang saktong higayon para atong ipahibalo, di lang sa tibuok Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan, nga dili kaangay andir-andiron lamang sa mga asawa nato nga naa sa tay katungod nga mo desisyon para sa atong kaugalingon, nga mulakaw mugawas sa panimalay, nga makighalubilo sa atong mga barkada, dili kay pugnan-pugnan ng tanila, sugo-sugoon ng tanila. Ato kini pagawas ni Unsay pagawas? pahibalo sa tibuok kalibutan kung unsa nato ka pinangga ang atong mga asawa, kung unsa to kalab ang atong mga asawa, kung unsa to kayang trabahoon tanang trabaho sa panmalay, kay dili ta gusto mahago ang atong mga asawa tungod kay dako kay tagpahigugma nila. Misa kanunay. Ilutan ako dali. Ay, magpahirap na ka? Oh, Sige.